O dining last na ko nga suri dito sa bukid guys no. Murag dugay-dugay na jud ko wala ka balik dito ba. Usahay pud ba kay makaunaw na lang ka nga mas lami jud ay puyo og ginaning ano. Kay diri mo ka makabati og mingaw og kanang peaceful pud ba. Unya kung naa ka diri kay daghan kag realization sa imong kinabuhi mga badi. Unya diri pud ka makamit og mga tao nga kanang simple lang gud lang kinabuhi gud pero priceless kay lang mga kalipay ba. Like sa kanang mga gamay nga butang kay dako na kay sila kalipay na. Isa pud na sa akong na-realize ba katong naagog ko didto agad kay kanang murag every time nga naimabot nga dako nga butang kay murag dito na lang gud talaga focus gud murag makalimtan na to tong gamay na butang nagihatag sa tuwa ba murag nakalimot ta nga i-appreciate pud gud do mao to no wala jud ginapalampas nga minuto diri mga badi like gina-cherish yun ako every moment nga ma-appreciate ang kining mga nasa paligid kining mga tao na ako mga mamit kay gabalo mo ko nga dili ko permi always maka-feel og inani ba og makakita og mga inani nga butang gud ambot og ako lang ba every time jud nga nako sa inani nga paligid ba kay murag gaan kay sa paminaw mga badi gaan kay siya sa paminaw in a way nga ma-appreciate nimo tanan kana bitong feeling nga habang gabiyahe ka kay dili nimo tulugan ba kay sayangan ka sa view gud nimo makita kay nindot mo gayo gud unya lami sad sa feeling ba kana kung makadto ka sa lugar nga walay nakaila sa imo unya ma-appreciate lang nimo ang view na imo makita ba pero kana sad bitong kanang feeling nga lost na kay ka ba kanang feeling na murag wala na kay maduulan kanang murag nagakuan na lang ka ba unsa naman tama pa ba nang makabati na kagkabalaka kanang murag sige na kagunahon na sa mga problema ba hantod sa sikag ampo sa Ginoo kanang makauna na ka wala may nahitabo gyapon kanang murag naga-question na kasi imong faith ba pero ako testimony ko ni mga badiya ako naabot man po ko sa point na inana kanang murag wala na jud kay ko murag asa na lang mangkuan ni pero never jud ni sulod sa akong utok mga badi nga i-question ako si Lord so mao to no past few days murag grabe na ako ka-worry mga badi murag makauna na ako ba asa medyo ko mangita ginani tod sa murag naabot na jud ko sa point ba nga ako na jud niingon nga sige na lang kabalo ko murag dili jud ni para sa ako karon nga naapay mas nindot nga moabot ani mo jud akong mindset always mga badi ba pero kabalo mo no pagkahuman ra pud na sa wala na ko nagkuan wala na ko nagunahunan ikalitrag na niabot nga grasya sa kuha mga badi wala ko nangayo kay Lord bisag isa ana ko Lord kung unsay imong plano sige kung kani okay lang kasabot man ko wala jud ako giwala akong faith sa iya mga badi hantod sa isa ka adlaw matingalan na lang ko nga naabot na day ko sa inani day nga punto nga niabot na tong grasya na akong gipangayo mga badi kanit tanan no kay connected ra jud ni atong sinugdanan pa lang kung sa ako ma-feel kung naa ako sa bukid nga maka-feel ko og peace og kahilom maka-appreciate pug og small things na nasa imong paligid ba wala ka kabalo sa destinasyon na imong adtuan wala ka kabalo kung nindot ba rito sa pag-abot nimo rito o dili ta kay ikaw nagpadayon lang so inana pud akong faith kay Lord mga badi gihatag nako sa iya og gisalig nako sa iya hatanan unta inana pud din yung faith kay Lord mga badi